Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, ining misa, padayon natong iyampo ang atong panginahanglan sa tibuok kalibutan nga mao ang pagkawagtang na niining COVID-19. Padayon po natong iyampo og pagpasalamat sa Ginoo sa mga nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto, financial ug sa ilang abilidad, nga donors nato, benefactors nga hatagan sila sa ilang mga kikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo. Mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nag-ulipo namo tungod sa among kaalaot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basakon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mo daog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug gunahuna. Busa pa kita ako sa imong pagpanimalus sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawo dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo. O Ginoo akong kusog. O
O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. O Ginoo, katalingugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato, nga dalang panan. Akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon untang Ginoo, mituwaw ako. Ug naluwas ako, gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipatalingugan ang akong tingog. Ang mga balaod sa kamatayon, nagalibot ka nako. Ang makalaglag nga baha, milumos ka nako. Ang mga gapo sa kahiladman, nagabugkos ka nako. Ang mga litag sa kamatayon, nakaapas ka nako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang ipatalingugan ang akong tingog. Ang mga pulong mo, O Ginoo, Ginoo manaa kaninyo. manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudiyo mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang, apan nagpakadiyos ka." Si Jesus mitubag, "Nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako, ug ako anaa sa Amahan." Ug dakpo na usab unta nila sa Jesus, apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan.
ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tawo miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayod. Ug didto daghang mga tawo mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Propeta, sa nga na to, Jeremias, niingon siya, daghan kay silang naglaraw pag patay nako, paglutos nako, pero ikaw Ginoo, gamhanan kayo, imo silang pakaulawan, dili gayod sila mulampos. Sakto ba ning iyang gisulti? Sakto yun, kay niabot man yung panahon nga napildi gid niya ang tanang mga nagkuan niya, nagsigig lutos, hasta tong mga mini nga propeta napildi man ni Jeremias. So check yun to. Muna nga sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, og iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nya tinuod sad ni. Tinuod gyapon. Nya pag-abot na ni Kristo, nisangpit siya sa amahan. Dito nagis amahan ba? Kung pwede kuhaa kining kupa gikan nako, pasabot kining naglutos nako, ayaw na nig idayon. Wa ba madayon? Gito ba? Nadayon. Sa ato pa mas pinangga sa amahan si Jeremias kay ni Kristo. Kay si Kristo nadayon man. Aparting pagkabitaya sa cross. Yan sa omro nato ana. Tinuod pa tong gisulting Jeremias. Si Kristo man kay katumanan sa mga saad sa Ginoo. Nganong nadayon man lagi, hilak mangganig luha, dugo na manggani ang luha ni Kristo nga niingon, amahan ko, sayod ko nga mabuhat nimo ang tanan. Kuhaa kining kupa gikan kanako. Sina nga na. Pero niingon sad siya, apan ang imong pagbuot dili ang ako mo'y matuman. Nya gikuha sa amahan. Wow, porting pataya ni Kristo, bunog pagyud kay tanan. Nya karon, unsaon man nato pag-ingon nga sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo og sa to? Og iyang gipatalinghugan ang akong tingog nga di nam ni tinuod sa kinabuhi ni Kristo. La, mangundang na tagsimba. Ako bitas una, sige kong sangpit, hilak pag yun. Ayuhan ning akong papa. Na-paralyze akong papa, half body paralyzed, mga September 1989. Sige jud kong sangpit sa Ginoo, Ginooin taon. Ayuha taon akong papa. Ako pa tong papa akong problema. Porti magin akong problema nga ako'y na breadwinner sa among pamilya. Dinam sila kapanguma dito. Diha tipo na mami. Nagbantay ni papa, si mama, ako sa mga igsoon, nagbantay sa tabang ni mama. Wa na nanguma. Arang-arang lang tato, maka-partner-partner sa akong gamayng income, aron makatigom-tigom ko, makaminyo dayon ko. Wa na hinon madayon akong minyo pag pari mao to nga wa madayon si kog hilak Ginoo in taon. Ayuha taon ni papa, total 61 years old pa man Mada pa man ginig iterapi kay bata pa man Anaayos papa. Wow, pabiling yung paralyzed. Pagka 1990, nabungkag hino akong balay sa bagyong Ruping, ni samot na gyud. Higda ko gyuta. Nya, nataod na ako, napabarog akong balay. Napabarog. Pero wa sa mga, magato'y tarong jealousy, ang pultahan, hiktan lagpisi, wa ko kapalit refrigerator, wa labisa. Igo rang nakapabarog og kahigdaan. Habulag sako. Bahala lang ni Lord, basta ayuha lang gis papa. Naayos papa. Wa gyud.
nindot na ko akong balay. Wa sad. Pag 1992, maguwang na ko ay kanas Pedro nahog sa among pantawan dito sa bukid. Mga ingon arong orasa gidadias balay. Di nakalihok o nalay mo lihok. Na dugang na 1992. Nya sige kog ampo kana buutan sa kana mas buutan pa man nako. Sige mo sa nagampo. Naayo. Lisod lakaw. Mayon sa ron ni mo ani ron tinuod pa kani. Da. Ambot lang. Tinuod gid ni kanis father ba pagano man siguro ni pagkaparian ni. Para kolektar man tingin iya ngano man iyam ning tuison ang mga gisulti dinhi. Di sa reality man god usahay malibog ta unsang ang Ginoo ba unsa may iyang style kung mapatalinghog siya nato. Kay usahay gud kanang ingon wa ko paminawas Ginoo kasagaran sayop na siya. Mahimo bagong Ginoo di maminaw nato. Imposible kayo wa pa jud ko paminawas Ginoo. Kanusa ba gud ang Ginoo di maminaw nato? Di magani kuno siya matug, magbantay siya nato samtang natug ta. Kanang taong natug makabati pa nag-imong sangpiton. Dili, pero makamata na, makabati na siya. Ang Ginoo di matug. Hasta gani ang naas atong hunahuna ug naas atong kasing-kasing nadungog na niya, nahibaw-an na. So kaning pulong ug iya akong gipatalinghogan palihog in taon, di ni magpasabot nga ang atong gipangayo mao'y ihatag. Wa na magpasabot. Unsa may ihatag sa Ginoo nato? Ang iyang kabubuton. Mao na ang atong pagampo nga gitudlo ni Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kung mutuman lang tas kabubuton niya, ang atong kasakit makaya ra gid nato. Di gid ta makasala sa kasuko, di ta makasa sa pagpangluod, di ta makasa sa pag kanang uban ma-discourage. Sumago na ninyo god inyong bana. Sigihan mog insulto. Nya mangayo ka sa ginuin taon. Usba taon ning batasan sa kong bana. Sa una gipanginsulto ka, karon gitamparos na gyud ka ginuin taon. Ihunong taon ng iyang pagpangdagmal. Una hununga taon ng iyang bisyo nga siging inom. Pag sunod adlaw nahibaw-an mo, musuyop na gyud hinuon. Pasabot ba na nga wa ka paminawas Ginoo? Uy. Gipaminaw ka eh. Pero gihatag las Ginoo unsay angay. Unsa may angay? Nga ang tao tagaan gyud sa iyang kagawasan sa pagpili. Ikaw do na sa kay kagawasan pagpili kung mo pabilin bakas imong bana or mubuwag ka. Ang imo sang bana doon na say kagawasan sa pagpili, mupadayon ba siyang bisyo o muundang. Karon, og ikay papilion, naamang kay kagawasan, masaman, makigbuwag ka sa imong bana, tungod lang kay wa sundas Ginoo ang gusto nimo, o mupabilin ka. Kung ikaw ba, ang buti mo, ay kung tutok-tutoki, kaya wa man ko'y bana. Ikaw pa dir, unsa may imo, masaya akong labot. Naaday ko'y bana di, naaday ko'y asawa. Kamo ba, o kamo'y papilion, nara na nimo. Nakaron, kung mupili ka Ginoo, mo pabilin ko, sama ni Jesus, pag-ingon niya, apan ang imo, dili ang ako, pagbuot mo'y matuman. Pag-abot na ni Judas, nagdag mga sundao, midagan si Jesus o nagpabilin? Nagpabilin siya. Hangtod siya nalansang sa krus o namatay sa krus, nakasa ba si Jesus? Wa. Unsa may pasabot ani? Didto siya gitabangan sa amahan nga bisan pagkulatahon kanilag maayo, bisan pagpakauwawan kanilag maayo, bisag dagmalan og patyon kanila, akong ipaniguro nimo, di gyud ka makasa. Ug mauna ang kalig-on nga gihatag sa Ginoo. Total kanang kamatayon, kanang kasakit, di ang ginamalikayan.
kinsa goy dili masakitan, usa lang kasultis pare nimo, to ng luha nimo. Sakristan ka, yun ka bugo nimo dongay. Father, pati na to serbisyo din, naglalatag bugo. Liminister ka, ignon ka tiguang naman ta ka di makakamaom. Ana kay undang lang diri, lisod naman kaglakaw. Ako 40 ka tuig ko nag-alagad kani pag yung pariam. Sus. Mao gini naka-insulto nako. Nya lakaw na ka nga to, pandol din ka sunahan, parok pag yung kay ka. Tungod ginis pare. Sakitan ta kitang tanan masakitan. Ako pare, nagtuo mo sa ko'y kasakit. Kana lang inigkwintas kolekta wa kaabot sa budget. Ma'am, paano na sakit-sakit na. Mingon pare, unsa na malay akong dias bulsa, galisod ng ganig tubag sa dire. Unsa na kaisuod nako sa kong bulsa. Wa gyud ko'y masuod sa bulsa ni. Iya wa pagitay asawa, pagi bulsa. Paita. Daghang kasakit Ingkaw niya pa der, unsa may buhaton. Ang importante kanang di ka makasala sa imong paghandol sa imong mga kasakit ug maunay ipaniguro nga pagtabang sa Ginoo sa amahan. Si Jeremias wa kasa sa iyang pag-atubang sa kasakit. Si Jesus wa makasala sa iyang pag-atubang sa mga kasakit. Si San Lorenzo Ruiz, si San Pedro Calungsod wa makasa sa ilang pagdesisyon nga moatubang ug mo dawat sa mga kasakit. Ang mahal nga Birhen Maria wa gyud makasa sa iyang pagdawat sa mga kasakit nga nagtan-aw siyang anak nga grabe kaayo ang pagpanamastamas sa mga taong buangon. Wa gyud siya kasa ug mao na ang kalig-on nga gustong ipakita sa Dios kanato. Total moagi ra man ta dinhi. Inig-agi na nato tuan natas langit. Wa nay kasakit didto lingian ang imong tupad. Ano imong tupad ba? Angayan bago ng dados langit? Gana ba? Gi. Tanawa. Ingna ko na be, ingna ko na imong tupad be, ingna ko na kuyog tas langit na. Tanawa ko mauban ba na nimo? Tikum kuyog nimo ayon na lang sag pamugos. Total ang langit para man to natong tanan. O kinsa may maadtos langit, ang kadto ra sang midesisyon nga ang kabubuton sa amahan mao'y matuman din hinako. Ako bitaw kana makabati kog mga libak dinhi kanang i-post pa ko sa Facebook. Labaw na gyud ang insultuhon gyud ko atubangas kadaghanan. Sakit ba ya? Makaingon biya sa ko, may ratag mamatay ka. Pero ako sang bawion, Lord, ayaw tahon, Lord. Ako ratong tawhanon nga kinaiya, Lord. Nya, di pa man ako isulti. Nya ako nang galingon og maayo dire, bugat baya. Kuan biya ko buangon biya sa ko nga pagkatao, huyang biya sa ko, bugat baya. Pero mubawi lang sa ko, moingon lang sa ko nga, sige, utong lang, utong. Pag human, sige, ari ko agi, Lord, sa positive, di ko muagis negative. Nya kanang makasa sa ko, naman gi panahon makasa ko, wala mo kahibaos uban. Secret. Oy, kuan sa doy, sakit sa doy. Gilain na inyong mga mata, sakit sa ni Father no. Secret lagi. Nya ingon sa mo pariha ba kami sa ang Father no. Depende, pariha tingali. Onya ingon ko sus kauwaw ani pari pagyud ko. Nya ingon ani akong nabuhat. Ana ba? Pero moatubang ko sa Ginoo ko, Lord, sa man gyud. Sad-an man gyud ko. Kuha man gyud ko, huyang. Ana. Mingon sa Ginoo, nya mopadayon pa ka. Magpari pa ka. Nako, pari ko Lord. Sige. Balik na sa tinarong. Naasam ni kutob Lord siya. Depende nimo. Ug imo nang padayonon, okay. Ug di sa na nimo padayonon, mudawat raman ko kay ibutang raman tikas impierno. Ako ayaw lang sa impierno, Lord. Sige, padayon na pagkapari. Amo na padayon ko sa pagkapari. Kamo pagkaasawa, moingon padayon ka. Nya imong bana, tuan na ni dayon spikas. Nya ikaw mo padayon pa kada sa inyo. Na may daghang naingon ako, unya pader, tuan naman siya siyang babae. Unsa pa may akapuslanan nga magsikog puyo diri sa balay, nakuhuwata siya nga muuli lagi na. Siya kanus aman pa din, nako igka paralyze, uli ginas inyo.
Tanawa, asa ko ng kabit, ay tagsara kayong kabit mo ko ano mo maintain anang paralyze. Oh, iuli gina sa asawa. Huwatala na. Tsaka nusaman ako, huwata lang. O ikasay maunag kamatay, sa ato pa, wa ka uli pero huwata lang. Nya pagpabiling buutan nga asawa, ngadtos imong buangon nga bana. Nga naam say banang gahilak-hilak ron ako, kay iyang asawa, gigdagit po siyang kumpare. Pertig yung paita, na priso pagid siya, ito sa prisuhan, pag uli pagid niya, wa pagid diha ang iyang asawa, kay tuan na siyang pare. Hey, si pare may kana kunong wa na kunoy kana maingon aron ba tinghuwaw ba? Si pare may tighakot og tubig ngadto sa ila aron maligo ang iyang asawa. Nya kapoy mas pare di po pamaypay usa dito sa gawas, hakot sa tubig. Nya human na magligo si Mari. Miingon man nakapahuway, nakapre, Ama oto, disgrasya. Sakit kuno kayo, may kunong iuli og balik sa bilangguan May kay lungguas liog ang duha ba? Yang balik sa bilangguan hangtod siya mamatay nako ay lang ana Brad. Nakaagi naman kag prisuhan, ayaw na lang sad pagpapriso sa imong sala. Pagpakabuutan na lang nga bana anang imong buangon nga asawa. Tanawa nagwa na nay lami, biyaan lagi ng pari lagi. Kana bang mura na laglangkay ba? Wa na gyoy mutubod nga gamay. Iuli na niya nimo. Ana nya atiman na lang pod. Ana. Di ba? Ambot o mutuman ba to siya nga? Wa sa ko kasiguro. Pero ang Ginoo mo na iyang gusto. Buhata ang akong kabubuton, bahala nagmasakitan ka. Akong ipaniguro nimo, di gyud ka makasala. Nya di sa gyud ka mada ngadto sa impierno. Ug mao ni ang atong gihandom ang paghatag sa Ginoo og panag-ingnan na kining atong kasakit musangko gyud sa himaya, na kining atong mga hilak musangko gyud sa katawa og paglipay didto sa iyang gingharian. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita nga ang Ginoo sa kanunay magiya kanato pinaagi sa iyang mga pulong ug panig-ingnan. Mudangop kita sa atong panginahanglan sa pag-ingon, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang mga Kristiyanos magmatinahuron sa pulong sa Dios ug sa pagpuyo niini sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang katawhan maningkamot unta sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ato untang hinulsulan ug biyaan ang atong mga sala sa tibuok natong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy-i og sudunga kami nga imong katawhan, dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsoon, magampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maruluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug katungwa na say nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ayang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa ngalan kamu magkapundo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililhon kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa way katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat og sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkalig-on batok sa sala. Kanang dili ta mabuntog sa sala. Unsa may atong buhaton, magsige ra gid tag ingon, dili ang ako kundili ang imong pagbuot amahan maoy matuman. So update sa atong kuan nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots na tag 2,000 para sa atong mga projects. As of yesterday, March 25, ang nahalin miabot na og 1,631 slots. But 3,369 na lay nahibilin. Daghan-daghan pa noon makaabot pa mo ani. Ang Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para sa atong piyesta as of yesterday niabot na og 381 slots. Pakyapon. Jutay na lang yun kaayo, 119 na lang ang nahibilin. So, gwapa mo kapalit, pakyawa na lang ninyo, haron dali ra mong malangit, no? So, muna, niya, kuan, karong Domingo, mauna ang atong bindita sa Lukay. Niya gihangyo mo nga kun musimba mo maura man gyapon schedule nato sa misa dinhi alas 5 ngadto sa alas 7 gabi nya ngadto sa ato mga center chapels pagdala mo Lukay. Pero aron malikay tas COVID wa lang sa tay bisibis og holy water kay base nyag na ay COVID ang holy water ba inighapak sa imong naong mudailos nga ri mamatay nya kag sayo. Basin sa niya inigdool nga tos pari ba kay mong anak ninyo inyo ra ba sa nang hakpon usahay ang holy water labi maniguro jud ka nya mahakop pa lang nimo ang pari nya naa kay COVID mampatay ang pari bitaw gihangyo ta gi-advisean ta sa atong arsobispo nga sa iyang opisina nga maningkamot lang nga i-simplify og maayo aron malikayan gihapon ang pagsikit-sikit ma-maintain gihapon ang social distancing. So, di lang nato tagaan kayo. Sunod na lang tuig, kung buhi pa mo, yawa na ning COVID, baril na gyatong gamiton, buan na sablik. Haron gyud managhan kita igo tag holy water, pero karon walang sa tay holy water ay ha. Ana. Sige. Hasta ang naa sa online, kamong naas online nga misa, kanang pagdapod mo og mga lukay kun motambong mos misa kay naa ang blessing sa misa dinhi sa simbahan sa din sa aktual nga misa mo epekto gihapon na sa inyo dihang online nga pagsimba. So magdagya pon mo lukay inyo gyapon ang iisa o iwarawara panahon nga magblessing na sa mga lukay. Atong iyampo nga magmalampuson kining maong mga kaning paningkamot nato pagpalig-on sa tong pagtuo taliwa nining pandemya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.
maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami.